Asa man mau? Ginhawa pa na mau? The next day, Namatay jud. Kana. Lam sukol. Uy. Sana te halas? Dili. Sana na. How? Ay, ko sige pang walis eh. Ayaw na. Hala, grabe yung dugo. Si Maui, oy. Si Maui, Joy, akong nakitaan. Grabe, eh. Namasukol siya. Buka ka. Agoy! Siya ginay akong naabtan. Natinga ko nga rin. Kapakong-pakong. Kayo di na siya bilang mo eh. Ari na ako nakikita siya. Si Maui na ako. Pasadis ha? Agoy, kailangan niya Bruno! Nagsira ba? Wala, nagtunga sila. Stop na Maui, Bruno! Pumaak na isa? Musukol! Maui, Bruno, stop na! Wala, mupaak pa eh. Hawa na, ino na! Bruno! Bruno, Maui! Bruno, ino na! Daghan ng dugo eh. Ganun, Maui, ganun. Nadakpan ni Maui ni Bruno. Atong ipapaa ko usap. Ipapaa ko usap.